Hello guys, kumusta? Kumusta? Karon guys, mga unmi sa ako ang kauban diri nga kuan anime ug mata. Nganong anime man dako mong kayo. So muni mong pagkaon karon nga unmi kay ngano man. Gutom na kayo mong tiyan. So dugay na kay miwa naka-vlog na pud sa amo ang YouTube channel kay ang among YouTube channel kay wa may gini man awgot ka amo ar gud na. So pakiton ta mo sa amo ang sudan mo na mong sudan karon. Ginat-an na nga kuan. Ginat-an nga dinosaur. Nakadakop ng dinosaur do ginina gud sa akong gitrabahoan mga indot gud nga naagid tay makaon karong gabi una. Ano gina? Kita ka nang gwapo kay ko. At sige mga awan sa amin kay aron nindot ang atong tomorrow morning. Che. Sige, salamat guys pagpananaw ninyo dira. Sorry guys sa pag-abala sa inyong time.